Gikatahong nakadawat og death threat ang usa sa mga mayoral candidate sa Lapu-Lapu City. Gikonpirmar ni Lapu-Lapu City Police Office Spokesperson, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, nga nagpa-blotter pa ni adtong April 28 sa alas 3 sa hapon sa Police Station 2 ang naasuyng mayoral candidate human kini makadawat og text message sa pagpanghulga. Matod ni Torres, giimbestigahan na nila ang hitabo ug ipasubay na nila sa taga-cybercrime unit ug sa NCC ang posibleng nahimutangan sa tawo nga nagpada sa text message sa pagpanghulga. Hinuon gidasig sa Lapu-Lapu City Police ang maong kandidato nga makig-coordinate kanila sa mga lakaw niini ilabi na sa iyang pagpangampanya aron mahatagan nila og seguridad. Samtang gitatausab ni Attorney Janet Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga di pa kini mamahimong basihan nga malakip na ang Lapu-Lapu City sa mga dapit ubos sa yellow category sa election areas of concern. Standing order sa ato ang city director, bisag unsang iyahang partido, administrasyon o oposisyon, ato agi na siyang i-secure. Kaya within sa atong EOR, ato yung siguro nga wagi may tabo within the span of election period. Siguro murag nabaguan lang siya. Anyway, that is reported naman niya. Ako siyang giingnan na ayaw lang yun paglakaw nga murag siya lang ba niya. Dapat tanang niyang political activities just like meeting, rally, magpa-inform yun sa office.